Ay, mga katiktik, naghilot ko sa bata, kay na amay nagpahilot, kay na lisa. Minsan na sila. Nalisa, kalintura, natandog ang iyang lisa. Ay, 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 gila. iso. Kay matungnan ang lisa, mahilak man jud kay sakit man. Dukan nagbungtag, ang sagikan sa bungtag, ika, upa, lima na to siya nga, gihilot. Ay daghan man mga bata ang bang dito dalhon. Bisan man dito pa ko sikat balay, mga abot man po siya dito. Hindi. Muna yung tambal ay pakita sila lang. Ano ako Ay, haplas. tambal, haplas, herbal. Luy, gabon, bila-bila, mga kuan, pangluto na ba? Gamot. Tambal, tambal kag buyag, usap kag biyabas. Kung dili mahatag bisag 5 pesos doon, baka palit og kabok sigarilyo og nagtabako ka. Kanan og dili ka mohatag mukuan man. Adto ba sa sakit imong ngipon. Sumbalik man imo sakit imong ngipon. Wa na ko mo hilot sa mga dagko kay kuan kanang sakitan akong kamot kani oh, murag na gisuotan ni kay paghuman paghilot mohikap dayon sa tubig. Unsay mga kanang balatian sa una lang ang pinakalala ngay mong natambalan. Kanang sura masakit ang diyan kanang sirol kagandakan sirol. Mga ayaw yun. Ayo eh, may mabalik ba bito nagbalik-balik og tambal kay maayo ang ilang mga bata. Sa uban, paangay-angay siguro po ni maghilot kay. Sa uban, di man daw maayo. Moingon man sila nga kanang maukuan naman may pagpatambal kay basin dili na kamo tambal kay kuan naman ka artista di sungot man kuan ang unang layo artista inko ngano kita di man tambal nga naa may patambal ano balhinon man nimo nga tambalan man nimo siya sa una niya karon di ay di na kang tambal tambal gyapon ako anaon. Pagka ugalingong pamilya imong tambalan na pananglitan si Wako. Wala na ikuan problema. Man ayaw man nya bari atong atong anak atong bata diri gikalindora man may kalindora ubo man na nya nihilot ra nga ayaw man ayaw man. May bata na nihilot na ako nga mobalik pa pagkaugba kay wa maayo gawas kong Nabuyagan. kanang nabuyagan kay hinlala na katuruhon na jud kita pag-usap sa biyabas o kanang handamay lain sa ugahit mao na kay pirmero handamay 21 man kadahon. Ugasal toy kuan ugahit niya sunod 14 sunod 7 balik tulo ka adlaw to muna magbalik-balik og kuan pero og hilot bisan. Ay, mga katik-tik. Thank you. Hi. Thank you. Wala na yung mata. Hindi na makita. Mas mo kayang buhok. Tupihan, may siguro na. Oh, pwede man lang na. Pwede man yung trim-trim natin. Ayaw, uy. Kay, Mas may mata. sayang, magod mo. Uy, Sang atong kuan ko Smile. Sa bata na. Smile. Abi. Smile. Tara, oh. Adel! Adel! Abi, Oh. smile. Hi. Wa gyud karon. Linky. Ah, mas hintay ron makakita. Lablab Linky, lablab. Lablab Linky. Trabaho na daw siya. Lablab. Uy. Lablab Linky. 170 ko nga yung daw, 170. Ayaw kumuta ha. Dili, ah, dili lagi kumuton. Uga, Eh, ang katong basa may balik-balikon ra. wala ka na kung sa nina. Lagi mo tapo. Gialay na ko to. Tapos namay naligo. Gimog trapo. Nya, Gibulat ako. Yan, wala naman. Kita nya na. nadala ra nimo. Wala, gimog trapo. Na. Wala kayo. Merkano. O gikuha di ay nimo tong trapo gihimog trapo kay ibul ay labhan ra man. Merkano ko jud la. Sa Amerikano, May Amerikano. nagtrapo? Oh. Trapuan na yung mga basa ba? Dagan mga tao di ay mga ligo. Kita ka sa bot. Nay nakaila sa imo dito ah. Isa. Ah, wala na pa-picture. Wala man. Man sila kabalo. Wala ang good si Lula. O kung nato si Lola, Daggan. o magpangitaan jud dayon ka. Artista ba mo? Artista May nga. kabla ka, magdalad ka ng mga dula. Oh. Artista nga unsa sudan wa? Bulad, gulay. Ang artista dapat hotdog, ang suwiso. Ang mga fried egg na ibutang sa lamisa ka ng mga Sikon, prutas. dagan nino ka pilit ka unya. Tanan, mga prutas, butang niya, kaya makakaon. Oh, ana man lang sa artista daw no. Ano, mga sa artista. Naibawl niya, as Nya ibutang. kalola dewa ginamos. Ginamos ibutang. Saging. Di ba siya ganahan ka ng mga di daw siya ganahan si Lola ka ng mapatimpla niya. Mga pajupan. Ludan daw siya. Nga naman la. Ludon ko ba ana kay unsay pan nga mukha magyapog tanong ka gasto na. Nagan ako sapi. Dili ko an man ba ng murag pangpakuan sa Wa buntag man na gud kong naanad anang painit-painit tula. Oh, dagan ako sapi oh. Sapi. Ni kurot anak sapi naglurat ang mata sige ra ba lamang kahuam asang imong hulam. Nabre ko ilam si mo. 20 nahinomdom ka. Hala, Hala. Pabongbuang din. Buang buang ka di aron mao nang mapungot ko mag-ingo maghulam kay. di ba rin yan ang ganit ikaw katang 50. Dili ka mao kanang 20 ba katong wa pa siya ayong makauli. Ugoy nang huram di ay ni suwak ko. 20, 15 ra to. 20. Ngay, mga ate ko sa wala. 20 man ang di ko ganaan magpaulam kay butlang kalimot. Kaning mga kwarto ba mga baho ang musugat tabaho tawo. Round your engine, ma, there and child. Holy in, front you tender and smile. Sleep in heaven, sleeping. Sleep in heaven, sleeping. Eh, May Pasko. Katogo nagnaong. Joy to the world, the Lord be come. Pasko. Let every silver dim, let every hand repeat brim room. So, yung lyrics na. And he will let yourself, and he been, and he been, and let yourself. Mana, Pasko na.